Hi sa mga tambay, okay yung mananay, wow, hello Philippines, hello world, and hello Kating, it this jeep guys. Time check, kasi oras. 6:40 guys, no? Kanina naging mga birthday, yung mga sakit na to, mga Pinoy, bisag kalisod na ito guys, no? Basta birthday na ganit, mga on, magkita sulungon, medyo na to, ay. Happy birthday, baby Chekoy! And of course, yung mga guest karon, asa mo yung mga club. Find yourselves lang nga. Oh, you say hi. Find yourself. Hi na Shing. Go na. Lali maklaro. Oh, sige na. Oh, alam mo. Oh, wow. Anak ba lang. Guwapa yung maninay no, Loy. Nagling. Ay, kuya. Thank you kay kuya. Shout out sa mga driver nga mga buutan kaayo. No, siguroon gid ang mga matured kay basang maglingkod ang mga matured po sa ilalom. Bitaw guys, no. Thank you kay sa imo kuya ha. So, ma-birthday mi karon guys sa Ipunan. O pa mi kabalo ba nga kadiri silang mother. Ma-birthday po di ay. Ay say sa mother. Dala, di ba? Pa mi kabalo ba usara na yung birthday ha. Pag amo na gipakyaw ang jeep. Dinantang imong libot to kid Kai. See you later, bye. Guys, finally niabot na gid mi sa among ipamirthdayan, no? Hi, miss! Good evening! Oo, naka-apron pa akong yaya, oh. Guys, happy birthday again, baby. Dayon mi ha. So, welcome to the mansion. Mansion ni Briella. Okay, pulito kay si miss. Napagid yung mga flowers nga from everything. Miss, pasigaw sa akong kadali, miss. Ay, asa mo? Ay, dili diya. Okay. Looy, yung ipang-preserve yung mga flowers from last year, next year, and all the years to come. Welcome to the house of pageant of... Nay, guwapa, oh. Di manay wawi. Char lang. And tanaw sa among TV, guys. Oh, alabay lang sa among TV nga. 52... Oh, Lord! Hi, Bray! Si Bray to, miss. Bray, diyan sa ka, Bray! Diri lang guys sa okay miss. So nata karon sa among counter, no, with wines and everything. Gobo H sa puni karon guys. My God. So guys, we will go upstairs and we will exercise ourselves. Yahoo! Where's boss miss? Natulog? Oh. Dali na. Guys, ali mo mat. Three, ali. We'll go upstairs. So here's the one din ang mini gym sa among boss, no? Dili siya ga-gym si Miss May and everything. Kaya gusto siya nga mong gamay, no? Hindi naman ito pag-gamay, guys. Okay, kaya gagmay naman kita glawas. So, dili ang iyahang treadmill. Dili siya treadmill. And of course, the outside view, dili ito mag-shot. Alam, ginoo ko. Say shot karon may tabo, guys, kay early pa guys manenay og maway, no? See you later! I-visit ang kitchen karon guys, no? So here's the kitchen with pwede ka food. Oh, happy birthday Jikoy! Happy birthday, salamat sa invite. And nag-prepare pa among yaya, oh. Gwapa kay nga yaya, opa-opa kay nga yaya, oh. With of course my daday. Hi, Day. Miss, mga bless ako sa inyong refrigerator guys. Oh, child lock. Oh, ha, wala gi child baka open ani. Oh my God, so full of everything guys. Oy, sa amo ani guys, tubig ra gid all, no? Tubig ra gid all og bahaw nga kanang ipabugnaw kay imong popcorn pag imong ampaw ika morning. Hala, oh, with beer and everything. Wow. Mga ko isa ka beer miss ha. Hala baga kay naong. Ay, San Miguel beer. So, yes miss. Oy, hala bongga. Ginuog ko mo na gini. Managini karon, wala na agi. Kuan kasal nga di matungahan og mani. Oh, ers. Majuti pa ka before ka. Oh, majuti pa dai ko og manola. Oy, ginuong ko. Sige lang. Ali la, nanam ni cake na ko. Mas Brian miss ko. Mi kapalit og cake ni Jake ko. Pero kandila okay na si Jake dang ay. Miss, unsa ni Miss na mga herbs? Mo na akong ingon sa inyo nga guys, no? Itong barkada nga si Miss May Alagos Tisina, no? Daghang mga herbs. Unsa Miss? Stevia. Stevia kani, Distorbia, mint, o kani, parsley. Oh, di ba? Oh, unsa man, di mo gan. Napagi siya tulip. Yes, Miss. Iyang finished product. Sa? Kana. Ay, gina-process ninyo? Dili ay. Oh, lahi na siya da. Oh, ready-made na ni. Stevia in the raw. Oh, di ba? Raw 1, raw 2.
Wa pa magkamis sa kunsaon. Kasi ako dili. Napay grapes and di ba? Pulutan na mo niya guys, garlic and onion, no? Tamo para sa mga high blood. Kani sa imong gusto ikastorya sa kang Jeko sa iyang birthday. Pa birthday lang. Wala. Miss, while cooking, message sabi for, hoy guys, kompleto gidiri guys. O di gyud ka maproblema mga luto Ayaw, kon yan. dili Ay, guys. makita man sa datong tinai. Di man, chika sa basta siya imong message ba for Jeko ba? Kuan. May kila ka ha. Sige na, miss. Unta. Anda. Happy birthday, Jen. Sa mukha ni ka message. Happy birthday, Jeko naman. Ikaw sa may kasulti sa birthday ni Jeko ay. Next year na akong wish. Ay nata. Dahil, birthday wish, sabi for Jeko, be. Sige na. Maulo man dinay. Ikaw na kasi imong ika. Happy birthday, Jake. Ito pa. More run to come. More? Run. More run to come. Uy, mga runners, maguni sila guys, no? See you later! This to come. Kusina nila guys, kay air condition. Mura na yung kusina guys, nga na aircon. Ang sa amo guys, ang na aircon, hangin rin mga yun guys. Oy, magsalig naman tas hangin. Oy, dili kusina guys. Oh, ginoong ko air condition. Sa amo abuhan rin yun na aircon guys. Hangin. Guys, si Brian, giso ko ang pakuha og basil. Lami kay gikuha o ang dalya. Ala ka magbayad jud ka. Magtanom jud kang balik. Dili ay ignorance of the law exorcist you are. Mo na lagi na basa-basa char lang. Love you na ko sa ko. Masako na ba na? Ang isa ka puno na ni namatay gis pa yan ni misi og kanang Dayon sa yung kasuriyan. Kay bawo kuno tayo ni bro. Oy, ganyan ginuog ko tanawa sa ang Namatay gid siya. beef steak. Unsa ni siya, miss? Beef steak, miss? Ah. Sus Lord of mercy on them all with everything. Ay guys, napailang kusina guys nga na ay exhaust fan guys. Sus ginoo ko sa amo guys, paipayan lagi to nimong aso guys para magawas sa balay. Si Moton ro pag yun, no? Mo nang nani akong ilong da. Guys, maganahan ang yung guys, mag-iro na lang kung yung balaya guys. Plaster pag yung pagkaon si Iro guys. Nanay tubig daan, ginuko sa amo ito, ang iro, bunal-bunalan. Kay, manguwag pagkaon da. Guys, kung nakanundom sa akong pasta carbonara guys, joke na to guys, tara original guys, okay? Or complete na good guys, with parmesan cheese again guys, and everything, mushroom, na. And of course guys, the well done and medium rare na steak by Miss sa kusina ni Mayang, no? With grapes and social kaya mga birthday. Iya mang yung guest niya sa nga brother mo yung mag-birthday guys sa iyo yung ipanokaran guys. So with masing fried chicken and everything. Na mga lagmi lang mga serve mga ipang serve diri guys. Oh kana mga lagmi guys. Oh MBM guys. Oh di ba? Mga lagmi kay mga pamanit. Oh. Rare sila ani guys. Yay! Makdor! Bless this food, Father God, especially those who have prepared this food for us. And Lord, may you bless Father God, Jacoy, Father, to celebrate his birthday today, Father God. Ikaw mag-guide kaniya mo. Ikaw mag-bless saya, Lord, sa iyang number na David. Ikaw mag-bless saya, Lord, sa iyang prayer. And para sa iyang future food, Father God. This we ask to the Lord of Jesus Christ, our Lord. Amen. Amen. Father, Son of the Holy Spirit. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Wish sa una, hili mong candle. Wish na. Wish na ko kay Kuan. Peace. World and peace love and unity. Iring, Charmal. Happy birthday, Lapangana! Lapangana. So guys, ako nga po is kanina gid ang Miss pasabtas ako Miss unsa ni siya nga salad imo Miss? Truffle salad, then kani may truffle pasta de charchar nga salad pero with grapes guys, and of course the steak nga medium rare steak, and of course the pink moscato. Lamay na miss. Sino mo lamay. Okay, thank you guys. Lapangan sa mi pandato ni karon nga gabi. No, happy birthday Jack Koy. Mo na gid mi ako cloning ba mong tawag ana. Dili, gani na gamit na mong daday nagluto maging ani.
Guys, kumusta kaon sa Manila? Tayo sa magkaon na napay food dito sa ano. Hotdan ninyo na ha. Okay. So yes guys, that's it for tonight. You say happy birthday Jekoy. Be happy birthday Jekoy. Oh yeah, in this corner you say happy birthday Jekoy. Happy birthday, Chico! Oh, happy birthday baby. Thank you so much guys for watching. See you all. Mwah, mwah, mwah. Cheers.